My name is Coach Kirk, your handsome coach at the 33 years old, origin from Hingog City, but residing karon ko sa kuan sa kaning gitawag nga Taguluan Municipality. So neighbor ko ni siya municipal sa Cagayan de Oro City. No? Nasa picture diyan akong beautiful wife na po si Adelisa. Okay, so I am a former sales account manager before to nag-start kang Livegood. No, sa April 5, since April 5 nag full-time na tadaning kang Livegood. But before ta ni join, natay busisi pagtan-aw sa company. Atong giklaro nga from the company background, mga tagiya, the product, the legalities, the certificate sa kumplan, atong gisiguro nga na-inline ta sa insaktong company kay dili pwede nga mo join ta sa isa ka company nga madungisan ang atong pangalan nga ginaampingan lugar. So kailangan jud natay ina nga klase nga pag-check, but kasas Ginoo ang atong company nato is very legal. So later on ako explain unsa na siya. And also si Coach Kirk is platinum rank, running for diamond. Gasas Ginoo no, ang Ginoo maga-provide na nga mahimo ng diamond si Coach Kirk. And under Dreammakers Worldwide ang team nato. So kang Coach Fernan Santiago ta ang pinakauna nga nag-Livegood dinhi sa Pilipinas. O unstoppable worldwide founder po ko. All right? So si Livegood DI is a US-based direct sales company focused in wellness and digital service industry. So ang ato yung focus no na si Livegood nag-start jud og mga food supplements no nga highest quality product nga mahatag nato sa mga tao. Literal ako explain unsa na siya. And also we are digital service industry. Wala ba mo kabantay nga most of multi-million and billion worth company today nga exist karon nga active companies across the globe is naa na siya sa digital. So si Livegood nagapundana because ang nakanindot ni Livegood is kaning gitawag na to nga hindi na pag-iwanan sa panahon. So in timing, in trend, gi-check niya ang society, ang kuan, ang economy. So nata sa inline, nata sa insaktong panahon. Ang atong negosyo nato hindi na pag-iwanan ng panahon. So literal nato po na-explain unsa na siya. So ang atong office nato sa Jupiter, kaning gitawag nato nga State of Florida sa United States of America. Nindot no ang atong company si Livegood from USA jud. Kasagara jud nga mga US company especially sa kaning industriya nga multi-level marketing no mulahutay jud ding gwapo kayo. Mga maayo jud sila magbuhat in terms mga nindot nga mga company gikan sa USA. Then it was last year December 2022 nag global launch ang atong company. And good news no. Ang company is 10 months pa lang pero we already reached 800,000 members worldwide. No? Sa akong pagkaibalo, walay multi-level marketing nga ni-reach in 10 months, ni-reach of 800,000. No? Nakoy naibawan nga 30 years na, 40 years na, pero until this day, wala pa jud katungtong 300,000. Pero si Livegood, grabe. Unsay naa kang Livegood nga ngano trending kay siya. Alright? Ngano trending kay siya, ngano nindot sa sudlan, unsay mga pribilehiyo niya, unsay mga benefits sa nga company ngano ni abot tag 800,000 in 10 months, wala pay tuig no, that we are targeting no gasas Ginoo moabot tag 1 million in December. So mag 1 year na tadana. And also nanatay ko andini in 8 months nanatay Crown Diamond. Proud kita kay ngano the second Crown Diamond is from Philippines nga si Coach Fernan Santiago. Ang first is si Tim Miller from USA. Then karon na dinhi sa Pilipinas si Coach Fernan Santiago with 14 diamonds in the Philippines. Kani nga mga figure pa lang, grabe. Makita na nimo nga potentially kani nga company. Not only kuan ang mudagan ang tigpakpak, no? Ang atong goal nato dili ang tigdagan tigpakpak dani nga company. Kun dili ang goal nato daghan amuhawid og manubila sa sakyanan. Brand new pa jud. Okay ba ina nga company mo sudlan? Okay kayo. All right. So we just recently joined sa atong first event, historical event with 1,200 leaders across the Philippines no. Nakanindot bani even kaninga event, grabe. Puno-puno na jud. Dagan pa kay waiting sa gawas, dagan pa ga-request nga coach, pwede ba habol na kong ticket, palit na nga ticket. Grabe di na jud ma-accommodate because this event ang kaya lang jud is 1,200. Actually kana 200 existing na siya kay 1,000 jud ang makaya dani nga binyo. Dito sa kaning gitawag na to pinakadako nga Blue Leaf Cosmopolitan sa Quezon City. Quezon City ang tawag gani is Dreammakers Worldwide Leaders Gathering. Nindot kay dito gi-enjoy lang natong adlaw, nag-gather ang mga
tanan dito from unranked to bronze, tanan dito nakabaklay jud sa stage because kani nga event is para ni sa katong una nga ni response sa kani nga opportunity basin ikaw sunod na pud ang mobaklay sa stage na pud, no? So muning historical event din gasas Ginoo basin next year masundan na pud na no, dagatag mga plano dani nga especially natay mga cruise ship na daw. Oh, natay mga overseas nga mga kuan. Hopefully na ng mga incentives mo abot ta dana. Pero kanisa nindot na kay siya. Wala pa'y tuig. Nakabuhat na ta og big event. All right? Okay. Si Livegood in terms of legalities, na legalities si Livegood. Number 1, i-check ninyong website nga kaning gitawag nga searchsunbiz.org unsa ni siya? A Sunbiz Division of Corporation is the official state of Florida online directory for the companies operating within the state of Florida. Tanan daw company nga galihok, tanan company nga mga legal, naka-register kani nga website. Pwede nimo i-check, ang business name na to is Livegood Supplement Incorporated. So document number naa po dya sa inyong screen. So ang atong company, muna akong gingon ganiya nga dili pwede nga mo join taw kanang company lang, no? Ang words gani nga kadoo nimo dili maayo kay ano balay-balay tarak-tarak company lang dili na maayo kay ano dili na tinuod pero kani nga company natay mga dokumento dana so kana nga dokumento dani pa lang is legal ang atong company nga nag-operata. Our mission is to help people get healthy, stay healthy without having to spend a fortune to do it. Unsay pasabot? Ang mission jud nato dinhi ka Livegood is matagaan ang mga tao sa taas nga kalidad nga mga food supplement, no? Food supplement importante nga atong health, di ba? Especially gikan ta nag-pandemic dito nato na realize nga more than anything ang usa sa pinaka-importante jud ang health, ang pinga nato para dili ta basta-basta makuanan og mga virus ug uban pang mga sakit. Si Livegood ang goal, ang atong goal nato nga ikaw ug ako matagaan og pinakataas nga kalidad nga mga food supplement pero sa presyo nga kaya-aya. Okay ba nimo nga ang presyo inani magkintahay lang ta. Kintahay na ay brand X og napod si Livegood. Same sila, highest quality product. Ibutang na lang nato highest quality product. Pareha sila na maligya og multivitamins. Pero kani si brand X ang iyang multivitamins gibaligya niya $1,000. Pero si Livegood gibaligya ra niya $10. So asa makamugpalit? $100 or $10. Dini juga mapalit kang Livegood. Mo nang mission nato dinhi. All right. So let's meet our Livegood team. Number 1 kani si Ben Glinsky, atong CEO dinhi with over 20 years of experience owning and running some most successful companies in the nutritional supplement industry. Ben knows how to help people. Kaya nga bitaw sa iyang panuigon niya for 20 years, gigather niya ang pinakagwapo from distributor nahimo siyang CEO, no? Ang tanan nga mga disadvantage gitanggal niya, ang tanan nga pwede nga advantages gibutang niya sa iyang company mo ni nabuhat niya si Livegood. Number 1 dana kanang overpricing sa mga product katulagi katong atong mission nakita ninyo dito. Ang uban nga mga multi-level marketing grabe pa ka mahal-mahal o gwapong product pero mahal kayo. Pero dinhi ka Livegood, gwapo tong product, highest quality. Anya literal ako ipakita nga no highest quality si Livegood. Pero ang presyo kaya-aya, barato kayo, halos ipanghatag na ang produkto. Presyo nga as a member price, literal ako ipakita unsa na siya. The second person is kani si Noder Casan, the Director of Network Marketing. Ang nakagwapo niya dani, he is a legendary. 1998 pa lang siya. No, 1998 pa lang siya, nag-start na siya sa multi-level marketing. Grabe ka successful. He's a trainer, no? 1,000 of people yung gitabangan nga mahimong successful dani nga industriya. So say pasabot. Si Ben Glinsky ug Senator Kazan kung i-combine nimo ang ilang panuigon more than 50 years, it means nga ang company dili siya trial and error. Dili po siya testing, dili pwede nga inanang company ni Livegood. Kundi ang sistema ni Livegood nga aside nga matagaan tag gwapo nga produkto, kundi tagaan po tag gitawag na to gwapo nga kitaan. Ako explain unsa na siya unya. Okay, the third person si Ryan Goodkin, the Director of Product Development, 15 years as doctorate in pharmacy. No, dili siya bagito, kundi expert siya sa iyang field niya. He is the one for formulated sa atong product nga masiguro nato ang atong produkto nga gipampalit dani kang Livegood atong gipanggamit nato kundi
Gwapo kay mga kalidad king ano maayo kay nga tawo nga si Ryan Goodkin in terms sa pag-formulate sa product. And also, si Live Good is dili gabuhat og product nga product lang. Kun dili tanang product from the beginning up to this day. Ang tanang product ni Live Good puros gamit. Dili pwede nga nabuhat lang product kay basta lang mudagan ang atong product no. Dili tanan product ni Live Good is na ay purpose. Gamit jud siya tanan. All right? Okay. Together with his wife, si Lisa Goodkin, the Director of Product Education. So, true leadership creates true success. Okay, we have over 20 life-changing product. So, unsa ni siya mga produkto? The newest one, kaning gitawag na to og Creatine plus HMB. So, para asa ni siya? Abot kong senaryo ha. Panalitan mahilig kag gym o mahilig kag workout no? Mahilig kag workout. Before ka magsugod og gym, ang purpose sa creatine is mag-inom ka una. Ano mag-inom ka dani? Para asa na siya? Improve muscle strength. Reduce recovery time. Promote maximum endurance para mas magdugay ka magsigig aswat dia. Support weight management and support cognitive function. Ang sa purpose ni protein, familiar man ta sa protein, after ni mo gym, mag-protein din ka. Literal na ko explain unsa ng protein. But kaning creatine ang purpose before lugar ka magsugod. So, muli akong gingon sa inyo, ang produkto ni Live Good dili basa-basa kundi naa jud siya purpose, na si gamit. Okay? All right. Ang nakanindot sa atong produkto is highest quality product, the poorest most natural ingredients from the most pristine location on the planet and world-class manufacturing facilities nga na dito sa Jupiter, Florida, USA. So meaning, ang atong mga raw material na dyan sa standard, dili pwede nga wala ta standard. Natay mga standard nga, kung panalitan kaning raw material or ingredients, na problema, labay dyan na siya. Iuli na kung asa nagikan. Kung dili, ang tanan mga produkto ni Live Good, gwapo kag mga ingredients para makuha na to ning word nga taas og kalidad. Okay, okay ba nga ang imong kuan masiguro nimo nga taas og kalidad ang imong produkto inanay mong gipanginom dinhi kang Live Good? All right, okay kayo. Okay. Munita ng mga certificate na USD organic, third party, na sugar free, culture free. Pero sa tanang kuan certificate, kanilang USD organic no lisod kini sa kuan. So, sa tanang kuan dinhi, especially sa US nyo, tanang kuan dinhi certificate is na ko'y gusto i-highlight kaning gitawag nga good manufacturing practice. Ang GMP certified walay laing meaning dana. Ako na lang i-explain, pwede nimo i-search sa Google. Was ang isa ka produkto na silyuan sa ina nga klase nga certificate, ang pasabot is ang atong produkto safe and highest quality product. Makagaranti ta nga ina ang atong produkto. Mo to kung ganyan katong highest quality product, o mo natay certificate nga inana. Dili pwede nga wala tay certificate nga inana. Pero tanawa si Live Good na ay inani nga klase nga certificate because why? We want the customer ang satisfaction, ang 101% nga effectiveness sa tanan na to produkto. Okay ba nga mo inom ka or mo gamit ka sa isa ka produkto nga effective sa imo pero ang presyo kaya at the best price. Okay ba inanay mong produkto? Okay kayo. All right. So, aside na dinhi ko nakurat. Kani nga company now, ang yung produkto niya is 90-day money back guarantee. So, nalugar 3 months nga policy, nga refund policy. Tanawa, panalitan nagpalit ka organic coffee ni Live Good. Na kaning organic coffee ni Live Good, naman kay 90-day money back dana. Kasi pasabot, all Live Good products have 90-day empty bottle guarantee. Ang pasabot dana, kanang imong organic coffee, pananglitan lang, wa ka na satisfy og 100%. 99.9 lang. Napakay point, buta na to, 0.1%. Wa ka na satisfy. Pwede nimo iuli ang organic coffee nimo in 3 weeks na, nahurot nimo. Pag iuli na nimo, ang unsay gibuhat ni Live Good, no question asked, na kay full refund. Yes, inanang policy na to din. Unsay pasabot? Kung dili ang pasabot na ang atong company is very confident. Dili ta maulawan mo endorse na dani o bisan ikaw mismo ang mo take na ni dili maulawan si Live Good. Si Live Good garantisado gatuo siya nga confident siya 101% nga ang atong produkto safe and highest quality product mo satisfy sa atong mga consumer and aside na is 101% ang effectiveness na jud siya epekto sa atong lawas na to. Okay ba ina nga atong kuan ina nga atong refund policy nato? Okay kayo. All right. How do I order the product? So consumer or member? Pwede ka order as a consumer lang, di ka magpa-member.
Pwede po ka mag-order as a member. Kung ako, pareho ako, member mo ko, magpa-member mo ko. So, pero para sa ako, pagpa-member na lang. Because why? Live Good member is save up to 75% compared to products in other network marketing companies. O saan siya? O tanawa, highest quality product na to ang CBD oil. Ang CBD oil na to, tanawang other competitors, gibaligyan niya 89.95. Then ang iyang milligram niya nara sa 500, other competitors. Pero sa ato 750 milligram. Nga napa yun sa highest quality product, which is tanawa ang atong presyo nato. Muna akong gingon sa inyo. Pinakataas nga kalidad, pero ang presyo kayaya $18 ra. No, wala na to gibarato. Wala na to gibarato ang atong produkto. Kay gibarat na to ang kalidad, no, dili. Ang goal jud, ang mission ni Live Good. Nagpabilin taas ang kalidad, pero ang presyo at the best price. Alright? So wala nakabalo unsa ang CBD oil. Ang CBD oil na to is para ni sa kanang bagay ni sa mga tao nga abnormal ang ilang emotion nila dali ka anxiety or gakurog-kurog na syndrome or kana bitong nanigarilyo bitaw nga niundang og sigarilyo, chain smoker na niundang murag nay withdrawal ang kuanda na nay gapanggawas nga mga sintomas, no? So ang atong kuanda na ang CBD oil na to dana is i-drop na nimo sa ilalom dila ang nakanindot tanan kaugatan sa imong lawas na mo kalma na. So inana kagwapo ang CBD oil pero tanaw atong presyo $18 lang mapalit. Alright. Another comparison. Ang atong organic super green katong dili mahilig og green. Nanay atong organic super green na to. Para sa na siya immune protection, energy and recovery. Yes, gwapo kayo. Stress support, digestive health. Nay detox support, gwapo jud ni siya panghinlo, pangkuan. Nakabalo sa wala nakabalo ang atong organic super green na to. Grabe ka super jud kay ngano man. Tanawa, nanatanan halos pinakagwapo nga green gibutang diya. Di na ko ma-mention tanan tungod sa kadagan. Kanilang nana siya barley. Nana po siya aloe vera. Gwapo ba ng aloe vera kay ang aloe vera is anti-aging. Na po siya moringa, kamunggay. Di ba? Highest quality product, ang other competitors gibaligyan niya 99.99. Mag-Live Good na lang ko, makapalit na kog 5. Ina ni kagwapo ang atong produkto. Ama ka mo palit, competitors or sa akang Live Good? Magpa-member na lang ko ni Live Good. So muna atong mission din eh. Ada na comparison na po sa retail price and member price. Gani comparison sa other competitors. Kani tanawa nga itong highest quality product nga multivitamins, panglalaki o pambabae, pero ang pambabae with iron pa yun. 24 vitamins and mineral, immune and cardiovascular support, promotes healthy aging. Tanawang retail price, 17.95. Pa-member na lang, kaya wala rin 700, $9.95. Alright? Ang atong organic super rich, gwapo kayo siya. Kung ikaw na kasing-kasing, or naay dugo. Gwapo siya, cardiovascular health. Circulation, gwapo siya para sa atong circulation sa atong lawas, no? Sexual health, yes, gwapo siya sexual health. Brain and cognitive function. Tanawang retail, $29.95. Pero kung mapamember ka, less than $10 imong masave. Pamember na lang ko kay $18 na ako mapalit si Organic Super Reds. Alright. Other than na is, kaning gitawag na to Organic Super Organic coffee na to, which is retail price niya 28.95 pero kanin tanong member price 17.95. No, katong mahilig og coffee, nakanindot sa tong coffee pa jud nato, no? Napa jud siya gitawag nga weight loss, no? Healthy organic weight management coffee. Inana kagwapo ang atong produkto din eh. And also kaniyang muni ang gingon katong gani nga creatine, natay complete plant-based protein pa niya. After nimo pag-gym, gwapo mukuan ka sa moinom day ka og kaning gitawag na to protein. No, rebuild and restore muscle and joint, build and maintain lean muscle fortified with all essentials amino acid. Pag pamember na lang ko kay ngano mas makasave ko og $12 kay ngano $22 ra mapalit nimo as a member. Alright? Okay ba ina na nga to mga produkto? Nasa taas nga kalidad pero at the best price. Money si Live Good. Alright. Okay. So dinhi na po sa gitawag na to og why Live Good business. Manako pala ila na sarili nako, the company behind, ang atong produkto, legality certificate. So dinhi na po sa gitawag na tong kitaan. Kung gusto ka magkuan, gusto ka maminaw sa kitaan, pabilin sa atong webinar na to kay atong nisgutan unsa kagwapong kitaan dinhi kang Live Good. Why Live Good business? Number 1, natay gitawag nga global opportunity. Yes. Once you join dinhi kang Live Good, ang imong ma-market nimo more than 200 countries. Yes.
Grabe kadagan. Si Team Unstoppable, nanatay Bahrain, nanatay Japan, nanatay Taiwan, sa ako rang under. Pero Team Dreammakers Worldwide, halos tanan countries na. Inani kagwapo ang Pinoy king ano, was ma-market ni mga Pinoy. OFW nasa tanang countries. So global opportunity ta. Ang atong product na to moabot sa kana pong 200 ka countries. So dili hustle na sa imong nga side. Okay. Number 2, pioneering stage. Yes, we are pioneering stage. Ang nakanindot kay pioneering stage man ta din eh. So since nga atong company na to 800,000 naman gani in 10 months, unsay naong in 5 years. So pila na ka million ta na? 10 million na ta. More than 10 million na ta na. So karon pa lang pag-join na because it's pioneering stage. Nay nagulat ni mga gwapo nga opportunity din kang live good. Why live good business? Third reason, low risk. Yes, grabe ka low risk din eh. Nga naman, dini kang live good once mo join manggug ang tawag na is enrollment fee. Dili siya investment because we are club membership company. Later on ako nang explain. Kabalo ba ka? Pag nala kay duha ka tao, imo mapa-invite, giganan imo na-invite, giganan sa komplan, giganan sa community, giganan sa product, giganan sa price because we have the best price atong highest quality product. Once mo join ng duha ka tao, bawi na kasi mong enrollment fee. Yes, later on ato na explain unsa na siya. All right? So why live good business? Number 1, support system. Yes. Especially mo join kada ni nga team, no? Ang naganindot sa ato dinhi is ang atong support system nato. Sa Tagalog lang nato nga webinar nato, nanay gi-initiate nga initiative ni Coach Fernan. Everyday na siya, Monday to Sunday ganin na siya. Duha ka schedule pa yun. Karon gani murag upat ka schedule, na duha ka schedule sa gabi dayon duha sa morning. Napadyo tay Sunday. Dinhi sa atong team Unstoppable, dinhi sa Live Good Cagayan de Oro, ang nakanindot tanawa, gwapo kay mag-join din nga team. Nanatay webinar on nanatay business presentation online offline. Napay tay training online and offline, no? Napay tay Live Good mini hub dinhi. So that is support system because ang ato laging goal dili mo daghan ang tigpakpak. Kun dili daghan ang mohawid og manobela. Brand new pa jud. Alright? Inana nga gwapo ba mosulod kag inana nga company nga ang goal sa mga tao gusto mga dato. No, nindot kayo na inana nga klase nga community pag live good na. Okay. The fifth reason is leverage income. Ang nakanindot po din kang live good, dili lang income, kundi leverage income ta. Unsa nang leverage? Pinaagi sa imong team nimo, maka-create ka dinhi og fortune, no? Ang nakanindot kay tungod kay ang imong organization nimo instead nga ikaw lang ang maningkamot, basta ang tanan maningkamot, na kay gwapo nga kitaan dinhi kang live good. All right. The sixth reason is amazing product. Yes, gani ako ikaw, di ka maulawan. Ikaw mo take o ikaw mag-endorse, di ka maulawan sa atong product na to. Inala kanindot ang atong produkto because highest quality product pero sa presyo nga kayaya. All right. The seventh reason, last is kaning gitawag na digital service. Ang nakanindot is instead nga magtukod pa kag sariling hub nimo, no, dili na. No? Nara si mo one phone away ra. Nasa imong cellphone ra jud. Nasa imong mismong cellphone. Nanadya ang imong back office, nana imong dashboard diyan, nana imong kitaan nimo diyan, imong contact man ning ganin nimo. Nanadya tanan. So pwede na nimo ang imong negosyo na nasa imong mismong cellphone nimo. All right? So this is the reason why Live Good Business ngano gwapo mag-business kang Live Good. All right. So Live Good Affiliate is opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Yes. We have the most exciting because why? Number 1, wala na overpricing din eh. Number 2, wala na piring-piring, wala na lip and right, bangga-bangga dia. Number 3, wala tay auto ship din eh, no? Kanang perminti ka mag-order para mag-save sa points, wala na din eh, no? We are not ang ako sa ganan po din we are not obliged to buy and to sell the product. Even without buying and even without selling sa atong product na to, naga po'y earnings ni. Literal ako explain na siya. Morning nakanindot kang live good. Alright? Wala po tikuta ha. Wala tikuta din eh. So dagan kayo tanan mga disadvantage sa una sa multi-level marketing. Gitanggal na din tanan din ang atong pinakagwapo nga mga advantages. Later on ako explain sa inyo. Pero karon ako sa pakita sa inyo. Ang affiliate compensation plan ni Live Good is 6 ways to earn. Natay weekly fast start commission, matrix commission, matching bonuses, retail commissions, influencer bonuses, diamond and crown diamond bonus pools. So kaning unom ka 6 ways to earn para mas dali masabtan upat ra jud ni siya. Unsa ni siya? Weekly income,
monthly income, retail income, like akong gingon kanya, even without buying and selling the product, pwede ka mag-weekly income, monthly income gyapon dinhi. And lastly, company share. Okay ba nga inanang opportunity na gulat nimo dinhi? Okay kayo. So paminawa ni ang akong presentation hantod mahuman because na ay gwapo kay nagulat ni mga opportunity dinhi kang Live Good. At okay, let's talk about membership because si Live Good, like akong gingon ganya, it's a club membership. O, si Live Good Club membership daw. Ang saan yung membership? Ang meaning sa membership is nagpa-member ka sa isa ka company. Any sec, private or ma-public or any mga klase nga company, basta kay membership, nagpa-member ka sa isa ka company to access the privilege. Makita ninyo just sa screen. Okay, number 1, Costco. Si Costco from USA. Once mag-join ka din kang Costco, tanawang member, 119 million. Grabe kadagat ng member niya. Since 1976 pa ni siya. Ang pribilehiyo ni mo makuha ni basta magpa-member ka din, kaning gitawag na to discounted price. Pareha ba ng kintahay kaning inani nahitabo? Si SM Supermarket, gibaligyan niya ang Magic Sarap, 5 peso. Then si Costco, gibaligyan niya Magic Sarap pod, 1 peso. Amo ka mo palit. Sa SM Supermarket, 5 peso. Sa Costco, 1 peso. Di na dyan ka mo palit sa Costco. Mo nang dagan kakabuang magpamimbro dani across the United States of America. Kaya nga naman, tanang produkto ni Costco. Na sa variety product, perting dagana yung produkto niya. All discounted price versus sa mga local supermarket dito sa ilang area nila. So, gwapo magpamember kang Costco. Din sa Philippine version. SNR and membership, shopping. Ananis Cagayan de Oro, nani sa Davao, I believe, napod ni sa Cebu and Metro Manila. Sa SNR, more gyapon. Mapamember ka para sa pribilehyo nga makakuha kag discounted price. Aside na is, ang akong nadunggan, si SNR is, napod siya gitawag nga imported item nga dili mapalit na to sa kaning gitawag na to nga local supermarket. So, munang dagan magpamimbro dini kang SNR. Okay ba? Ngayon na kuan? Inani ang membership ninyo? Okay kayo. Pero samot na dini kang Live Good. Tanawa si Live Good. Si Live Good is same gyapon siya. Member price nimo mapalit ang atong produkto. Nakita man ninyo ganiya, grabe ka barato ang atong multivitamins. Wala ra 700, 60 capsule pa jud to. Member price rin nimo mapalit, $9.95. Pero sa tulo ka company ang gisgutan dani. Si Costco, SNR o si Live Good, only Live Good na asay gitawag nga affiliate compensation plan. Naay kitaan dinhi kung magpamiyembro ka. Okay ba ina nang company mo sudlan? Tanawa. Nagsige nagngisi ang nasa ko picture no? Ana na. Nanay ko dinhi dolyares atong kita dinhi kay ngano from USA man ang atong company. So $1 atong income. Okay, let's talk about weekly income. Ang atong weekly income gitawag sa weekly fast start commission. Unsay giingon dinhi? You will earn 50% of your direct referrals. No, nada koy 50% sa tanan nimo mahimong direct nimo each on their $49.95 gikan sa ilang enrollment fee. So ang ato dong enrollment din is $49.95. Nado kay katunga tunga daw mo sa company. Ang 50% sa imo, 50% sa company. So unsay pasabot dana? Pananglitan na kay upat na pasulod. Each person nila dana na sila nag-enroll sila, giganan sila sa company, giganan pod sila sa kaning kumplan, giganan sila sa produkto. O once mag-enroll sila, $49.95, each person nila dana na kay $25. So unsay pasabot? Pananglitan karong semana na kay napasulod. No, nga sales dinhi kang Live Good. Panalitan na kay napasulod nga 200,000, pasabot ba na koy 100,000 pesos? Yes na. Tunga mo sa company, 50-50 mo. 50 sa mo, 50 po sa company. Na akong previous company na ako, no? Tanaw akong previous na akong, previous trabaho na ako. Previous work na ako as a corporate, as a sales manager ito, account manager. Tanawa. Ang akong mga transactions sa akong mga client na ako, nasa mga 1 million, 2 million, na magay-uban na sa akong mga kauban, mga 100 million ang mga kwan. Kung kintahay lang, kung mo to si Live Good, pasabot ba kung nakoy 1 million transaction, nakoy 500,000? Ano mo ni si Live Good? Sa akong previous company, wala, dili na ko na mabuhat. Pero kani nga company, grabe. Every person nga mapasulod nimo, na kay $25. Good news. Tanawa, sa upat lang katao imo mapasulod na kay $100 commission. Mo na. Kung karong semana napasulod nimo upat, next week madawat na nimo by Friday. Wala tay paltos na kay si Live Good, grabe ka kuan dana. Grabe kay stricto si Live Good dana. Basta kay commission yun na nimo madawat na nimo.
Mo ni nakanindot kay ang goal sa company nga dili lang dagan ang mupakpak kun dili lang ang company ra ang madato kun dili ang mga membro dinhi sa Live Good. Ang goal niya nga apil ta mga dato dinhi. Okay ba inana ang kita nato? Grabe ka okay kayo. O tanawa ha, tanawa sa kanindot. Pila ba ang $25 sa peso? O butang na lang na to. Isirado na to 1,500. Every week basta na kay mapasulod dinhi, na kay 1,500. Mo nang dili katingad-an nga si Live Good ni abot og 800,000 in 10 months because why? Tanawang kitaan dinhi. Every month na kay mapasulod, panalitan na kay napasulod nga sales nga 500,000, pasabot ba na ko 250? Yes na. Mo may gusto ni Live Good. 50-50 ta. Ang nakanindot tanawa unlimited. Bala pa pila mo mapasulod din na nagay napasulod 1,000 din O kung 1,000 ka direct, pila ka $25 na siya. Ina ni kanindot sa Live Good. Every person nga mapasulod nimo is $25 ka. Tunga mo sa company. Pero wa pa na humandya kay nganuman. Ang nakanindot sa atong weekly income is naa siya leveraging. Unsa nang leverage coach? Kanata na nimo na pa-enroll, level 1 na nimo naka 50% kada na. So $25. O karon nakay napasulod duha na. So nahimo na kang bronze. Ang nakanindot sa kuan sa bronze dani is ang imong level 2. Tanawa, every time ang imong level 1, basta kay na sila mapasulod, gawas nga naka 50% si level 1, ikaw nga apply nga level 2 to nimo, nakay 10%. Pila ng 10%? $5. O karon nag-rank up ka nahimo kang silver. So direct up to level 4 tanawa. Pag si level 2 magsigig pasulod, naka-additional 5%. Pag si level 3 naka-pasulod, additional 5% na siya. Every week niya. Every week ni basta na mapasulod. O panalitan kani si gold. Karon si Coach Kirk na mo makong platinum. So up to level 8 ko na. Direct sa kung direct. Nga wala na ko kaila kinsa na sila. Si level 5 magsigig pasulod. Pila man ako? Nako additional 2%. Si level 7, si level 6 magpasulod nako additional 2%. Kung panalitan na mo ng diamond si Coach Kirk, morning nakanindot dinhi. Kay dali kay mag-rank up. Yes, dali kay mag-rank up dinhi. In 3 months nag-platinum ko, grasa sa Ginoo, base hindi makaya nako may mong diamond karong December. Ginoy bala na. Basta ako gibuhat na ako, tabangan akong team, nga Antibok, team unstoppable. No? Wala na cross at apil ang team Live Good Cagayan de Oro. Ang akong tabang nako, nga tabangan ako nga mo grupod, no? Ato mo ni atong goal na to dinhi. Imagine na level 10 tama na. Wala na kakaila kinsa na si level 7, level 8, level 9. Kaya ang tinuod na itabo sa imong 49.95 o 49.95 nako, grabe ka generous ang company tanawa. 80% na gibalik sa mga member, 20% ra sa company. Now tell me kung dili ba generous ang company. Wow! Grabe ka generous ang company. So pasabot ba kung si level 7 nako, kung sige sila enroll, nakoy additional nga 1%, yes, nakoy 1%. Basta karong si manaha pag nay magpasulod sa imong organization nimo, next cut-off madawat nimo. Good news, walay piring. Walay piring din eh. Wala na nang lip and right. Gitanggal na ni Live Good. Pero nakanindot din kang Live Good, nasa imo tanan ng advantage. Weekly income pa lang akong gistoryahan. Weekly income pa lang. Okay, let's talk about monthly income. Ang monthly income nato din gawas nga si Live Good is a membership with subscription. Ang say subscription, ang pasabot sa subscription, trivia ta ha. Nag-subscribe ka sa isa ka company para maka-access ka sa exchange. O example, Netflix. Si Netflix tanawa, pila ka buk subscriber? 238 million ka subscriber. Kung mag-subscribe ka dani sa exchange niya, entertainment, nasa movie streaming. No, nasa dagan salida, di ba? Gaka-enjoy na to ang Netflix, dagan kay salida. O ikaduha, PLDT. Si PLDT is 1967 pa ni siya, pila ka buk subscriber? 66 million or more. O tanawa, kung sa ikon niya, mag-subscribe ka dani. Kung sa exchange niya, internet plus landline. Wala ba mo kabantay? Ngayon yung mga cellphone ninyo, mga gadget ninyo, napuno na sa mga subscription. Familiar ba mo? 1 day, 3 days, 1 week, 1 month, para sa gitawag na tong call, text, and internet, that is subscription. Even ang yung tubig o kurinti, subscription nga mo na siya. O karon inani, ang nakanindot din kang Live Good, once mag-subscribe ka kang Live Good, as gawas nga member ka, mag-subscribe pa jud ka, unsa ma-access nimo? Monthly commission and bonuses. Okay ba? Asa may mas importante, entertainment or kitaan? Internet or kitaan? I believe mas importante ang kitaan, di ba? Kay kung nakay kitaan, wala problema Netflix, pwede ko na na-subscribe, bisa pag 1 year na ko.
Kaya na makikita. Ang internet, wala na, given na. Di ba? Si Live Good, once mag-subscribe ka din na ay monthly commission and bonuses. Imagine ka nga kampanya, ano na kanindot. Kay monthly man ang bonus, lupig pa trabante na kaya ano, ang mga ko, ang trabante sa gobyerno, kano sa mabunusan? December or January, ang mga private, January maganin, o say maganin, masayo-sayo, November. Dini, kalibgod, buwan-buwan. Monthly ang atong bonus din Okay, paminawa ko kung gusto ka makabalo, unsan ang bonus na to din Okay. How to make money from subscription. Kung gusto ka magkuan mo income gikan sa subscription, paminawa ni. Kanitanan nga mga companies, si Netflix, si Landers Globe, Sam's Club, Disney Plus, YouTube Premium, PLDT Costco, they are all subscription company pod. Pero ang pangutana, nabay kitaan, ang tubag, wala. Pero good news, Live Good is a subscription that pays. Alright? Nasa'y kitaan. So let's talk about kaning gitawag na to auto spillover. Ato sa istoryan, kay na-purpose ni siya. Kaning matrix 3 na to. The time nga nag-join ka ng Live Good, ibutang ka sa matrix 3. Mo nang naong ka nang kakakita nimo. Pero na auto spillover. O saan yung auto spillover, coach? Upat ka pamagi na yung auto spillover. Tungod kay, gikan sa pag-join nimo, duha ra jud ang nasa imong ilalom kay matrix mang tawag niya dana, duha ra. So kung na kay sobra nga tulo, dili na labay taas, dili na labay sa kilid, di po na sa mo sangag ikatulo. Imo nang i-spillover, ibutang na nimo sa ilalom sa imong downline nimo. So mo nang auto spillover. Upat ka pamagi, number 1, tungod kay imong upline, duha ra man na sa ilalom niya, ang yang sobra niya, gikan sa 3 padulong taas, ang pasabot na spillover. So may spillover na sa imo. Number 2, ang mismong iyang gi-spillover sa imong upline nimo, tungod kay duha ra man pod, napod sa spillover. Ang number 3, ikaw mismo, duha ra man na sa imong ilalom, spillover po ka pag mosobra na kag duha. Ang ikaw pat, ang mismong ikaw ang nag-spillover. Napod na siya mo spillover kay duha ra lagi. Unsay purpose, coach? Ngano ato nang gistoryan? Kay ngano importante king spillover kay ngano? Tanawa. This is our matrix commission. Each active subscriber under your matrix, paminawa, tanan daw active member. Active subscriber. Sa imong matrix mo, kato kung gitawag no, ang duha nagsikaduha, tanawa, you will receive 2.25% share from 9.95 subscription. Tanaw, dinis ato, natay subscription nga $9.95. Pero ang nakanindot, tanan nag-subscribe ni mo nga under sa mong ilalom, dili ka ganse kay ano na kay 0.25. O sa inong dana, coach? Gikan sa imo na kay duha sa mong ilalom. Ang duha nagsikaduha na imong upat. Ang upat nagsikaduha na imo siyang 8. So kana total dini palanta sa 2x3 matrix, 14 na sa katao. Ang good news, tanawa, every single month na akay $0.25 sa tanang tao nga nasa imong ilalom. Paminaw mo, tanawa ni. Once mag-join ka din ni kang Live Good, ang imong matrix is 2x12 matrix. Mo ni atong goal nga ipapuno na to, puno na to, mo ni atong ginatrabaho. Ang duha nagsikaduha na imong upat nagsikaduha na imong 8, na imong 16, sa level 1 padulong sa level 12, ang total subscriber na nasa 8,190. Coach, kanang 8,190 usay purpose na. Every person na kay $0.25, that is $2,047.50. It's 116,000 pesos every single month. O guys, or leaders, paminaw mo. Every single month, once mapuno nato ang atong 2x12 matrix, na kay 116,000 pesos. Dili katingadan, imposible dili ta mapuno ta. Kaya ngano, 800,000 na ta in 10 months. What is 5 years? What is 3 years or 2 years? Grabe, mapuno-puno na ang atong mga matrix. Tanawa ha, kanang 8,190 is kaya kay na sa i-achieve. Mindanao alone, kung taga Mindanao ka, Mindanao alone is 22 million. Sa Pilipinas, pila man? 120 million. We just need only 8,190 para ikaw ug ako every single month. Taga bulan na niya 116,000 pesos. Maximum income tanawa. Up to level ko na siya, level 15. That is 2x15 matrix. Was may mo kan diamond. Maximum earning nato din sa atong matrix commission is 933,000. Almost 1 million na. Wow. Mo ni atong goal. What is 65,000? Nga si Coach Fernan Mangay nga una nga nag-Live Good din sa Pilipinas is 120,000 na. Diba? Puno-puno na iyang matrix niya. O say may tabo.
O ikaw ug ako mo income dani pohon 933,000 pesos, almost 1 million. Coach, kanang naman di subscription dani 600 pesos murag malabo man ta dana. O sige mangutana ko nimo, naka SSS comparison ta sa SSS. Pilay minimum kuan contribution sa SSS? 750 a month. Ato dinhi 600 ra. O advantage na ka. O ikaduha, pila ka years kailangan ka mag-contribute? 10 years. O kano saan nimo madawat? At dahil 60, dili kang ligod, dili ka kailangan og 60. Gikan pag-start nimo, in the third month, pwede na ka magsugod og matrix commission basta nay tao na sa imong ilalom. It means along the way, the more magkadagan ang tao, the more magkadako ang imong porsyento nimo nga kaning gitawag natog matrix commission magkadako na siya. Isunan ko ikaw kung pananglitan kang SSS nag-focus jud kay ka. Ang imong 10 years dungagan nato nag 30 years kung pananglitan nagtrabaho ka, nagsugod jud kag trabaho at the age of 20. O dungagan nato another 30 years. Pila ka years? 40 years. Student ko ikaw. Kanang 40 years nga contribution nimo every single month gabayad man kadana. O kung wala jud kay paltos, student ko ikaw karon dili na mabutog 100,000. Yes, dili mo abot. So akong kuan karon, ang akong advice sa imo, while na kay SSS sabay live good. Wala kay bugat nga rason nga dili ka mag-live good king ikaw ug ako kabalo ko, ikaw ug ako parehata ni pangandoy. Enough na ba sa imong 100? Abot na to, di lang ta mag-abot sa 933,000. 100,000 enough na ba every single month? While gatrabaho ka, napadyo live good 100,000. O join na. O dinhi ang nakanindot na to dinhi, nanatanan dinhi support na to. Yes, nanatay training program. Dini sa kuan, online offline ang atong training. Unya day no, natay training unya 9 PM. Kuan na every Monday to Thursday atong training nato. Para isiguro nato nga ang tanan matag-usa nakasabot sa negosyo nga subscription. Ikaduha, najoy vision. Ikatulo, nay proseso nga makaabot jud ta dito sa atong price nga gisgutan nato nga financial freedom. Alright? So okay ba sa imo nga ikaw ug ako mo income dani? Yes, very potential. Moabot jud ta diha. Tanawa ha, nagisgot man ko ganiya kang Netflix. Si Netflix niya abot og 200 million. I'm not talking 1 million, 10 million, 50 million. I'm talking 200 million nga mohapit pag 100 million. 200 million subscriber. Imagine kani si Netflix. Kung paninlit gihimo niyang matrix commission, unsa mahitabo? O tanang subscriber ni Netflix ayahay. Kaya naman, magsige sila tanaw na sila commission. Wala Wala gibuhat ni Netflix O karon na si Live Good buhaton na to. Sabay ta, hataw na to ni. Pag moabot ng 65,000, o garan. Kani atong matrix dili na mo sulo, dili ray ko mo kana, nagsinumpay ra tag matrix. No, ako matrix kung peta na kay matrix nimo, nagsumpay ra tag matrix. Alright? Kung kaya ni Netflix nga niabot og 200 million, nawa ni abot og 200 million nga walay kitaan. Ang imo ma-enjoy ra nimo dana entertainment. How much more din si Live Good nga gwapo kay produkto plus na subscription nga nakaikitaan nga $0.25 every single person dana. Potentially income nimo 933,000 pesos. Almost 1 million na. Mo tana ko nimo. Ang imo bang 49.95 makatukod bag negosyo nga inani ang worth? No, dili. Pero dini kang Live Good, pasalamat ka. Nagpa-member ka, nag-subscribe ka, pero mo pwede di ka mo income almost 1 million. And good news, kaya nga itong monthly income, not only matrix commission, because why? Gawas nga naa kay matrix commission sa imong monthly income, naa pa jud kay gitawag nga matching bonuses. Unsa ni matching bonuses? Para dali ma-explain, I explain to you in simple way. Pananglitan na kay duha ka direct. Duha ka direct ka kani si first generation na nimo kani si 1 ug si 2 mo ni imong duha ka direct. Si matching bonus, ang nakanindot ni matching bonus, kanita na nimong first direct nimo or level 1 nimo, basta kay mo income og matrix commission, kay kita tanan naman kay matrix commission, 50% ka every single month. Naa kay bonus dana 50%. Unsay pasabot coach? O panalitan na kay unrank. Ang unrank na max na to ang iyang kuan niya, na max na to iyang matrix. Maximum matrix niya, ang iyang income, iyang commission niya is 2,047 o 50% kada na. Pila imo? $1,000, that is 58,000 pesos. O sa imong second ko nimo, second direct nimo, first generation gyapon nimo, diamond. Ano imong diamond? Pilay mo kuan? Pilay maximum income sa diamond? 16,000. O 50% pang kabonus dana. Pilay mo? That is 464. O doon lang kataw kung gisgutan, 500,000 na. Inani kanindot din ka Live Good. Imagine
Aside nga na kay matrix, naapad yung kay matching. This is real leverage income king ano. Tanan nimo na himong first level nimo, tanan nimo na himong direct nimo. Tanan nila matrix commission na kay 50% nga matching bonus. Grabe ka gwapo ni. O tanan na to, kay nung mo sa inyong weekly income katong akong gisgutan nga upat, o kintahay mo ni silang upat. No? Si David, si Maria, si Peter o kani si Margarita ang isa. Oros nimo direct. Ang isa naka $5,000, ang isa $4,000, $3,000, $2,000 ang ikaupat. O every single month ka naka 50% na. Unsa may naitabo? Ang 5,000 naka 2,500. Bonus na niya, way labot si mong matrix. Ang 4,000 naka 2,000. Ang 3,000 naka 1,500. 2,000 naka 1,000. This is matching bonus. This is the future na opportunity na potentially nga pwede mahitabo nimo karon. Pwede ni mahitabo. Nanag-earn, actually, nanag-earn $40,000 sa matching bonus ni Nickel and Good. Katong nag-una na to, by December, naka-join, o dagko na kayo silang mga matching bonus. Kaya nga naman, dako naman kailang matrix. So, muna nagulat nimo. So, wala kay rason nga dili ka mo join kay ano, potentially, pwede ni mo ni kabot sa mong pangandoy nimo. Grabe. Muna si Coach Kirk, nag-full-time ko kang ano. Aside nga akong goal nga gusto na ko kanon, gusto na ko ma-achieve ang akong gusto nga goal nga may moabot na sa financial freedom. Ang ako pong gusto nga daghan kay matabangan dani. Yes. Nakita na nako from the beginning. Kita na ko dili lang akong sarili matabangan dani nga company. Kung dili daghan kayo sila, daghan ta ang matabangan dani nga company. Alright. Mo ni atong monthly income na to. Next part is kaning gitawag na to retail income. Ang nakagwapo si Live Good is a digital selling. So dili ka kailangan magdala kwan dinhi, di ka kailangan magdala og produkto dinhi kang Live Good kun dili digital selling na like Amazon, like Shopee. Kailangan mo dani si Amazon no from US, tanawang revenue 514 billion. Si Shopee no, 2015 pa niya nag-start is a digital selling, the biggest e-retail shop dinhi sa Pilipinas. Si Live Good, si kan gyapon siya digital selling. Tanawa ha. Mo ni atong website na to, shoplive.com, tanawa kung sa advantage. Kaning imong kuan nimo, ang imong website nimo link na lang na imong isend sa imong consumer or ikaw baka mismo order. Ang nakanindot, dili ka kailangan magsige-explain unsa na yung produkto. Pag-click na ng learn more, tanan information, description na dinhi. Good news. Kay tanan certificate of analysis, each product na nasa mismong website. So dili na nimo problema, provided na sa company. Tanawa. Once na mo order nimo unsa may tabo. Okay sa nagbalot, si Live Good dito sa Florida, USA. Okay sa nag-deliver, si Live Good pod. Ikaw nagbalot, dili. Ikaw ang nag-deliver, dili pod. Pero kisa ni income, ikaw ni income ka. Dili lang company. Income pupug ka. Alright. So ato istoryahan ang retail commission. Duha ni ka klase. So ako lang sa i-simplify sa inani nga pamagi because ang on sales na to pag ikaw makahalin sa retail dili member nga ikaw nag-order sa retail na kay unlimited 50%. Sa unsa nga pamagi? Pananglitan. Nakabaligya ka og kaning gitawag na tog organic super green ni Live Good. Ang margin niya is sa retail ug sa member is $10. So 50% man kada na, pilay mo. $5. Alright? Unlimited na siya. Every time makaling ka, naka 50% sa margin. O ta sa team sales, kintahay kung panalitan imong first level up to level 10 na siya pero atong istoryahan ang level 1 lang. Same gyapong senaryo, nakahalin og organic super green. Pila man iya sa iyang $10 na mas 50%. Nasa kuan, nasa gitawag nga $5. Ikaw man ang upline, nakay 50% sa 50%. Nakay $2.50. Dili kuan yung $5 kung dili nakay bonus nga $2.25 na. So 50% sa 50%. Alright? Okay ga po ng leveraging din ang nakanindot without even buying the selling the product. Katong gistoryan nga weekly income ug monthly income, mo income gapon kada to bisag wala kay gibaligya or gipalit din nga produkto kang Live Good. Okay ba ina nang policy? No, dili kabugaton sa imo no? Advantage sa ato. All right. So, naputay gitawag nga influencer bonus. Dili ni siya quota, no? Dili na siya minimum no. Wala tay quota dinhi kang Live Good. Ang nakanindot once ma-reach na nimo ang tibuok bulan pag ma-reach nimo 2,500, na kay additional nga 10% na. Grabe, sige panghatag og porsyento si Live Good ba? Sige panghatag commission. Kung ma-reach nimo pinaka-maximum, additional 50% na po na siya. All right. So last part atong istoryahan kaning gitawag na tog ownership. Unsa ning ownership? Kabalo ba ka ang ownership inani?
Once mo join ka din kang Live Good, andrang ka dana. Nakay duha ka tao, may mo kang bronze. Oh, pag moabot nag 20, may mo kang silver. Pag may mo 100 na nakay gold, then may mo kang pareha ni Coach Kurt, more than 500 na mo platinum. Next rank na pag may mo na kang diamond na nakay company share. Once maabot nimo ang crown diamond, additional company share. Pila ba'y company share sa diamond? Ang tibukalin daw ni Live Good sa isa ka bulan, no? Tibukalin sa ni Live Good sa isa ka bulan, taga bulan niya 2% dana, 2%. Tanawa, total sales from all members and product sales in dividend equal among all diamond. Tanawa, inani may tabo. Ako na lang explain. Ang tibukalin ni Live Good sa isa ka bulan, 2% na bayin-bayin nun sa tanan diamond. Pila ka buk diamond karon? I believe na more than 60 diamond na sa global. I believe murag 70 naman si gani kay na may bagong nang girank up. Tanawa. Potentially monthly share nimo dinhi is $5,000. Potentially. Oh, you do the math kung naka cellphone karon diha. Pag may mo kang crown diamond, nakay 0.5%. Sa crown diamond duha pa lang na diha. Si Tim Miller from USA, si Fernand from Philippines. Each person nila is makadawat. Each siya, dili kitungon na nila, pero each potentially monthly share is $20,000. Wow! How about inani ang imong company nga gisudlan, imong gihataw nimo? Nakay weekly income, nakay monthly income, napadyo kay retail income and company share. Let's talk about summary sa tanan na kong gisgutan. Ang imong $49.95 nga enrollment fee dinhi or dibutan na to 3,000 pesos, no? Ato isirado. No isirado kay saka kanaog man ang dollar. Na may 2,950 diya. Pero ato isirado 3,000 pesos. Sa imong $49.95 dili na siya gansi kay ano? Na kay product. Highest quality product mapalit nimo member price. Okay, kung importanteng health sa imo pag Live Good king ano, kailangan nimo best multivitamins pero ang presyo member price ra. 90-day money back guarantee pa jud. No, kung dili ka satisfied, pwede nimo yuri. No question asked. Iripanan ka ni Live Good. Then upcoming shopping center na to dinhi sa Pilipinas by 2024 gili. Ato na nang gitrabaho. Gracias sa Ginoo na dinhi. Unsay pasabot pag nana dinhi. Tanawa, ang manggi-join na dinhi for 2 to 3 years, mga consumer no, ma-enjoy naman nila ang product. Si Live Good mahimo na ning kuan, gitawag na to buyers club. Pananglitan si Live Good kay si Live Good ang goal nato no, not only kuan, si Live Good nag-start ta og kaning kuan kaning food supplement and beauty product, namatay beauty product pod. Si Live Good moabot ang time na natay mga gadget, na natay mga appliances, na natay mga household product. Unsay pasabot na. Pananglitan si Live Good mo tap sa kaning gitawag nga BBK Electronics. Morning parent company ni Oppo, Vivo ug Realme og kuan OnePlus. Modul sa dito nakoy 100 million din ka kuan ka members. Magkuha ko cellphone. Live Good ang brand. Pananglitan, same spec sila. Si Realme og si Live Good nagbaligya og cellphone. Si Realme gibaligya niya 5,000 sa ato 1,000 ra. 1,000 pesos. Maka mo palit. Kang Realme nga 5,000 pesos or kang Live Good nga same ra sila specs. Kang Live Good jud sumabot ang time inana ta. No? Comparison lang to nga pwede mahitabo. Pag mahitabo na mintras wala pa na sa mahitabo. Pag position na ang tawag na smart position ng plaster na ka sa ibabaw. Kay tanan nga manulod ya mga consumer na unsay mahitabo si mo matrix tanaway mo weekly income. Sa imong 49.95 na nakay weekly income. Kita ka no? Unlimited $25. Wa pay labot sa leveraging after level 10. Nakay monthly income sa imong $49.95 nimong enrollment fee. Potentially, maximum income dia sa matrix commission na kay 900,000. Grabe. Matching bonus, pwede ka makita, million ya. Ang atong account din is worth million. Every account, worth million. Mura ni siya gold ba? Every month, ga-appreciate. Every month, gadako ang team, ga-appreciate. So meaning, every month, gadako ang atong kuhan din value sa atong account. Gadako man ang income. Sa imong 49.95 na pa kay retail income. And also for your 49.95, grabe. Na kay company share. Potentially, 5,000 sa diamond, 20,000 sa crown diamond. Good news, tanan advantages na sa nasa ato. No pairing, no auto ship, no obligation to buy and sell. Monthly share pa jud ang atong company share. Grabe. That is why si Live Good is unique platform, leverage income. And sorry to say no, si Live Good dili siya long term, kundi business for life. Kano sa mahuman ang business for life?
So meaning maniguang na lang tada ni nga company mapasa pa na tong account sa atong mga anak, sa atong mga apo nato. Wow. Inani kagwapo ang company nga Live Good. So man nga wala kay rason nga dili mo join, join na. Yes, join na. Because this is your 49.95 summary nga dili ka lugi na kay gwapo nga future din. Alin ingon nga diyo coach, kung makapadayon coach kini subscription lagi for 9.95. Isturan ko ikaw ang kanang imong subscription nga 9.95 literon ako na explain. Ato na gudip tada na. Nanata pa human nata. Sa imong 9.95 nimo nga subscription. Isturan ko ikaw karon pa lang. Dili na nimo ikapobre, pero isturan ko ikaw ikadato pa na nimo. Ato na explain anya. Alright. So how to become a Live Good affiliate member? Say number 1, register with your sponsor link, the person that invite you here, kuha yung sponsor link. Number 2, bayad din ka sa kaning gitawag nga first nimo nga subscription nga $9.95 pero para sa ako I suggesting no kung kaya nimo mag 1 year pag 1 year kay ngano makasave kag 2 months. Yes, makasave kag 2 months ini. So 10 months ra imong mabayaran. So para di ka maproblema magsige pog bayad pod every single month. So $40 pod ang one-time affiliate sign up fee dinhi kang Live Good mo nang 49.95. So kani siya suggest ni siya muning future income na to dinhi ka Live Good akong gibuhat. Gawas ginrol ako sa sarili, ginrol ako akong misis, ginrol ako akong anak nga 6 years old. Ginrol pod na ako ang akong sister na manggani kay ngano once mga puno ng atong mga matrix, potentially income $500,000 every single month. Okay? Sa ato kung kung naka 30 ka direct, imagine na pag mga puno atong mga matrix phone, matching bonus alone. Matching bonus lang, 3.3 million. O kani, 20 ka direct. Grabe na dyan. Puro stock pulan. Basta kay mga puno ang atong mga matrix, 1.1 million niya po na siya. Alright, sa matching bonus. So this is our vision, no? Ang vision na to, kang Dream Makers Worldwide, kakong Coach Fernan, 100 solid direct, puros diamond. No? Balag kanos ana nimo kuhaon, na namagay nag 1,000 direct, 5 years ba na, 10 years mo ko, once ma-reach na nimo, matching bonus alone, it's 46.6 million monthly passive income na siya. Basta tanan diamond. Alright. Okay, so this is kuan, this is the second to the last. Now hold your position in Live Good. Ang atong monthly subscription only $9.95. Yes, mo ni akong giingon sa inyo nga dili na nimo kapobre. Ang imong $9.95. What is 20 pesos every day imong ilahi para makasubscribe lang ka? Ngano? Ang kaning subscription bitaw dinhi, subscribe to become a millionaire. No? Kusog mangita magtaya gani sa kuno kaning mga luto-luto nga way kisiguraduhan. Dini pakaha nga atong ginatrabaho ang atong matrix nato kay ngano man nagakatagak sa subscription ngano nga mga tagak man. Naka-join na din wala na no nag-subscribe kay ngano ang ilang nakita ang tip of the iceberg nasa ibabaw ra ilang nakita. Pero wala nila nakita ang kanina sa ilalong. We have mega structure, 2 to 3 years or 5 years. Mega structure, 200 millions ka subscriber. Gani akong gi-explain no unsa ang matrix mo trabaho. Every person na kay 0.25 unsa may tabo na with plus matching bonuses. Unsa may tabo. Your Live Good account is worth millions. Mo na nga pag gawas nga ga-subscribe ka dinhi, sabay ta hatawon na to ni nga company. Kung ikaw ug ako karon magkasinabot ta ka ikaw ug ako karon na kay gitawag nga pangandoy. Sabay ta dani. No? Karon mayon ko nimo sorry to say no, sorry to say kayo. Kung pang-empleyado lang ang imong kuan, ang imong i-focus. Pero kung nakay pangandoy diya, sorry to say maglisod kag abot diya. Yes, maglisod ka kung pang-empleyado lang. Kung empleyado ka karon sabayin nag-Live Good. Kay ngano? Na ay gwapong opportunity nagulat nimo kang Live Good. Negosyante ka, dungagay Live Good. Wala may nagdiin ninyo, wala may nagpugong ninyo kung daghan kag source of income. Pero akong ingon nyo karon is kung daghan kabalo ko daghan kay opportunity karon dia. Naglaray na dia, naglabay-labay si mga tubangan. Pero kung naman gani opportunity nga dili nimo ipalabay si Live Good ayo ipalabay ipahunong jud. Pag join dinhi, pag subscribe dinhi king ano, ang nagulat nimo dinhi financial freedom. This is Live Good. Muning si Live Good, muning ganahan kay kog hataw dani king ano. Dili lang kay ako. Dili lang si Coach Fernan, dili lang si Coach Harold katong nang gidaya mo na. Sila ni Coach Santi, sila ni Coach Juda ug Adonis. Dili lang sila.
Mga diamond coaches na to ang may mong kanda ni. Madato dani nga company. Kung dili apil kang naminaw nako karon. O kung ikaw naminaw nako karon, nakita nimong vision nga ang akong gusto i-impart sa inyo, akong gibalin sa inyo karon. No? Kamusta inyong mga silingan? Kamusta imong mga igsuon nimo? Imong amigo nimo? O mga taong nakapalibot nimo bisag dili nimo kaila. Ikaw pa mismo hinungdan base madato po sila apil ni. Yes, kay kani nga company, ang focus sa ni nga company is ikaw og ako moangat sa kinabuhi. Mora jud ang goal na to, moangat sa kinabuhi. No, kay ako, pura na kay ko, may mong pobre. No, napaniingon nila nung gitawag nga ang hirap maging mahirap. Tinud na. Magsige ka gabol sa imong kuan, sa imong bills nimo. Magsige ka gabol sa imong loans nimo. Trabaho ka ng trabaho, no? No, kano sana nimo tamang buhaton? Wala na joy chance nga na kay leverage income? O kanay silib good na chance. Okay? Pero kabalo ba ka? Ang sarap pag hindi mahirap. No? Agree ba ka nako? Kung agree ka, sabay ta dani. Uban ta dani. All right.